Ang Ginoo manaa kaninyo ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahona mitunga si Jesus o sa kabungtod aron pagampo. Ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabi. Pagkaadlaw na gitawag niya ang iya mga tinunan ug gipili niya ang napulog duha nga ginganlan niya apostoles. Si Simon nga iya usang maginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota. Si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhiyon. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga lingkod, sa ikaduhang higayon, mayong buntag kanatong tanan. So today, we will reflect on some important points related to the gospel. Kung sa may ebanghelyo nato karon. Ang atong Ginoong Jesucristo mitungas sa usa ka bukid aron pagampo. Ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabi. No, sa ato pa he was praying the whole night. So kining mao nga mensahe sa ebanghelyo nagligon kini sa pagtulunan nga kinahanglan gid ay kitang magampo, that we will not rely on our own selves, no, we will not rely on our own capacity, no, our own abilities, no, kinahanglan gid ay nga mugahin kitag panahon sa pagampo. And after that, human nga nagampo si Jesus, iya dayon nga gipili ang napulog duha niya ka mga tinunan. Napulog duha ka tinunan. In other words, makaingon kita nga usa di ay sa tuyo niya sa iyahang tibuok gabi nga pagampo, mao nga no, tabangan siya sa langit ng Amahan sa iyang pagpili sa napulog duha ka mga tinunan. Ngunyan. O sa ato pa ang gihimo ni Kristo agi di ay og preparation sa wala pa siya mohimo sa iyahang mga buluhaton. So that is the most important part of our being Christians. That in everything that we will do, no, magkuan kita, magampo kita. Mubita na siguro ba nga doon ay mga program, doon na gyoy gitawag o opening prayer. Ano man kay sugdan ginato sa pagampo. Ang problema lang kaya akong obserbahan na ay opening prayer, pero pag human sa program, walay closing prayer. Mura pa og maayo ratas pangayo, pero og pagpasalamat mura og may depekto gamay. Kabantay mo? Sulay mo apel og program og naabay closing prayer. Di ba kalagmitan ana opening prayer gid na. Ding sa katapusan sa program, closing remarks. Closing remarks ra. Walay closing prayer. So there is something wrong with that kind of attitude. Mura dunay gamay sa ato panaag sa radyo pa dunay gamay kuanon sa gamitanan o kinibang screwdriver hulugtan gamay o naay hulugtan gamay. Ano man, because sometimes ang atong prayer igo ra gyud sa pagpangayo. After na successful ang program, wala gid tay thanksgiving prayer. Salamat Ginoo nga natapos ang programa, na walay kakulian, ug nanghinaot kami na kung unsa man ang pagtulunan, na among naputlo,
gikan ining mong programa nga bago pa namong natapos makatabang kinig dako kanamo. Wala gyud nahitabo. Wala. Sa simbahan raw ako, of course ako. Kung doon ay mga program-program na to, nagyud tay closing prayer. Pero kana sa mga chepyo, sa mga kuanda, wala. Muna usa nga balantayan na to because maupod ta sa atong kinabuhi. No? Maupod ta. No? Kalagmitan og mangaon. No? Ampo gyud, ampo na. Dayong paghuman og kaon, mag-iyahay na lamang panglakaw. Mag-iyahay na lamang panglakaw. No? Mura siguro ba og sa ato pa na murag nahadlok siguro mo ipuhugason muna nga paghuman og paghuman kaon manalikot ra dikta rag panglakaw, wala gani paghuda-huda nga wala nagali puno panguros ning uban. Wala paghuda-huda nga ni sang pitas Ginoo pag nga dayon natong kaon sa ato pa mag ato pod nga kanang ang sa dili pa tabang lakaw magpasalamat pud ta. Dahil nakabantay mo mga on pag humagkaon dikta na dayeg lakaw nung tuwing wala na muna og ang nahitabo igo ra gyud tas pagpangayo. Hindi siguro ta serious. Maybe we are not that serious in our prayers. So na ang ulusbon the importance of our prayers nga ato ginang bantayanan. So, and of course after the prayer dito si Kristo nag-ampo sa bukid. Dito sa bukid. Because according to many theologians, diha sa bukid murag mag-abot ang tao ug ang Dios, just like Moses. Asa man niya nadawat ang 10 Commandments katong nay tablets, katong papan dito sa bukid. And after niya nga nadawat, pagtugbong niya, iya dayong gihimo ang mission. No? So, manda nga itong mga lay ministers, sige na nga itong bukid. Taga-bukid po ni sila. Kalagmitan yun nga mga assignments nila, bukid na, panalagsan, tapos bye-bye sa mga lugurun, alibong, ganyan na. No, pero more often ang ilahang assignments bukid. No, kay dito matud pa na fulfill ang mission. Ganyan na. So sa atong kinabuhi, according to Jesus Christ, we should always try to discern. Sa panang discern, malandong kita ba? Sama kang Kristo nga na malandong dito sa bukid. Sama kang Kristo nga nihimo sa iyang misyon. Sama ni Kristo nga naggahin yun ng pagampo. Ingo niya na. So ingo niya na importante ang atong pagtulunan karong adlaw. No, nya kana pong kanang inyo pong binuhatan, oy. Sulo siguro ha po gamay kanang atong kinaiya ba ato po dagay pong tulutan ang taon dito po ta magpaturagas sa atong mga gibati. Kanang mga kinaiya ba nga mura pagmuhaom pud ba sa pagtulunan ni Kristo. Kay mura o sa atong huna-huna kinahanglan nga actually pag hiyong na imong naong ba nga unsa gid dagay ning akong kinaiya nagway nakasunod ba gyud dagay kay ini. No, nakasunod ba gyud dagay ko sa kinaiya Kristo dagay ini unsa gud dagay ini. So kinahanglan og gamay pamalandong. Malandong gitag maayo. Mga lay ministers, mga LBG, mga trabahante simbahan, mga panday. Unsa gud dagay ko ani sa akong pagkapari. No, unsa gud dagay ako mga nahimo, unsa gud dagay akong attitude, unsa gud dagay. So kinahanglan na og gitawag nato discernment kana sa mga spiritual terms na no ug ari ka sa mga munisipyo wala gina nga word nga discernment wala gina dito diri ra gina nato religious discernment. So sa atong pagpadayon ni Santos nga misa mao kini karon ang ato pamalandong no kagabi dito ko sa kining namatyan ilaha ka Kristyan. Kita na ko dito daghang kay mga nagampo dito Aglipay. Dito ko mga laing relihiyon nga nangadto kuno daghan. So ingon di ana the importance of prayers. Nagampo dito ana
pagsugod po nako sa akong blessing ng hunong po ng mga tao, na tabang po sila gampo. So ingon niya na ka-importante sa ato kinaiyang maampuhon. Manindog.